May gabi tanan, nanapod kita sa light them with my word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa Laiko diha sa ato ang pagtuon o pamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod Net, inubanan sa CLEMOACO, Tukod Christian Life Community ug pagpaambit sa kinabuhi sa Laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og formation diha sa sinimana nga mga Bible study meetings sa mga BECs, mga nagkalain-laing lay organization sa ilang mga household o action group meetings o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa Laiko. Welcome og light them with my word. On the second Sunday of Lent, we move from Jesus' retreat to the desert and temptation by the devil to the glory shown in Jesus' transfiguration. Madto sa gospel, no? Sa verse 28 kang Lucas kapitulo 9 hangtod sa 36. Ug unya sa may mga 8 kadlaw tapos nining mga pulunga, iyang gidala uban kaniyas sila si Pedro ug si Juan ug si Santiago ug mi tungas sa ibabaw sa bukid aron sa pag-ampo. Ug sa nag-ampo siya, nausab ang panagway sa iyang naong ug ang iyang mga sapot misidlak sa kaputi ug tan-awa dihay nakigsulti kaniya nga duha ka tawo, si Moises ug si Elias, nga mipakita nga mahimayaon ug na nagsulti mahitungod sa kamatayon ni Jesus nga iyang mahiaguman dito sa Jerusalem, no? Behold, 2 men were conversing with him, Moses and Elijah, who appeared in glory and spoke of his exodus that he was going to accomplish in Jerusalem. Jesus insists, no, on the kingdom of God. Mo ni naka-problema nga ginitan jud siya sa mga Hudyo because he insisted nga naa gyud harian sa langit. When in fact mo ni ang accusation sa iya nga gidala dito siya kang Pontius Pilate nga si Poncio Pilato nang tana as maday ang imong gingharian kay mo may kananaang gipasaka nga kaso niya, no, nga naay iyang gingharian nga mo batok diha sa gingharian sa kananaang dili lang sa mga Hudyo but sa mga Romano gayud, no? Mo ni niya si Jesus gay sister magid siya sa the kingdom of God, no? So mo ni siya na there's a difficult moment of Jesus with his disciple. That is why he goes up with his disciples, iyang gipili ang mga disipulo niya, si Pedro, si Santiago ug si Juan para mag-ambo, no? Na sila ay concern. Through his prayer, Jesus seeks, no? Nangita siya og kanang kalig-on ba sa iyang kaugalingon not to lose the sense of direction sa iyang mission, no? In verse 9 and verse 29, the strange that takes place during the prayer, na usab ang panagway ni Jesus samtang siya kuno nag-ampo. The episode of the Transfiguration will point out that the way to glory is quite different from they imagine, no? The Transfiguration will be a call to conversion. Jesus is truly the glorious Messiah promised in the Old Testament and awaited by the whole people. So makita nimo nga kananaang gipanagna o siya mismo na kananaang nahibawan nga siya ang Messiah, but daghan kay mga katawhan
nga nagduda nga unsa ba ni nga Misaya nga simple man kaayo, anak sa karpintero nga si Jesus og anak sa pamilya nga simple kayo si Mama Mary og iyang mga kaparintihan, no? Simple kayo. Dili katuuan, no? Una diri sa Transfiguration, iyang gipakita sa iyang disipulo nga mao kani ang kahimayaan sa inyong Ginoo, inyong Misaya. So nakita nila ang glory, ang kahimayaan ni Jesus nga siya gyud ang Misaya, siya gyud ang Ginoo. So nag-confirm kani the way to glory is through the painful way of the Exodus, no? Ngani kung tanaw nimo si Moises is the law, no? The law, ang balaod nga iyang na-receive dito sa Mount Sinai gikan sa Ginoo during the time sa Exodus, no? Paingon dito sa ilang kaluwasan diha sa ang lugar nga with milk and honey, no? Sa ilang kaluwasan gikan sa slavery sa paraon sa Pero sa Egypt, no? O sa mga propeta nga nagsangyaw o nagapanagna sa kaluwasan, no? The law mao si Moses, the prophet mao si Elias, no? Si Elijah, no? Mo na siya nga kani po nagpakita sa kahimayaon ni Jesus nga naa siya bag-ong Exodus. Mao ang painful kaayo nga pamaagi diha sa kamatayon sa cross, no? Sa passion, pag-antos, paglutos sa iya, passion, death, and resurrection. So mao na ang kahulugan sa kanang Transfiguration. Gipakita ang kahimayaan sa Ginoo pinaagi sa kang Moises diha sa iyang Exodus, diha sa law, sa balaod nga gihatag sa Ginoo, no? Kang Moises ang Decalogue, ang Ten Commandments ug mga propeta nga panagna sa kaluwasan, no? Kaluwasan ni Kristo mismo nga gipanagna. So but ang iyang resurrection, ang iyang kanang Exodus mao ang painful kayo nga passion and death and resurrection pinaagi sa iyang gugma nga gihatag kanato, gitubos kanato diha sa ato ang mga kasalanan, no? Siya ang nag-antos. The experience of the Transfiguration also confirmed that Jesus siya ang servant, no? Misaya nga servant, constituted an aid to free them from the wrong ideas concerning the Messiah and to discover that the real meaning sa gingharian sa Ginoo nga gimugna ni Jesus diha sa kahimayaan sa tanan, no? Sa ato ang resurrection, pagtubos niya diha sa eschatological time, diha sa end times, sa pagluwas niya diha sa ato ang kanang katapusan sa kalibutan, no? Diya sa paghukom niya. So in Luke chapter 9 verse 30 to 31, the appearance of the two men and their conversation, dialogue with Jesus, together with Jesus and in the same glorious state, there appear Moses and Elijah, no? The two major exponents of the Old Testament. Sa ako nang kaistorya, nga sila nagrepresentar sa balaod ug sa mga panagna sa prophet. Kani nagtabang sa mga disipulo, no? Sa ilahang crisis sa pagtuo diha sa cross. Ang ilang pag-antos nga kanana ang gidangatan nila diha sa pagsunod-sunod ni Kristo, no? Nga padulong gayod dito sa cross. And also, it leads the communities, ang community of disciples during that time, nga mulahom ang ilang pagtuo ni Jesus, nga si Jesus mo ang anak sa Dios, no? Siya mo'y gipadayag sa atong amahan.
and who become the new key to the interpretation sa Torah. Mo maning the law and the prophets, no? Mo man ni ang Torah, no? Mo ni sa ang Torah unsa man gyud ang tinuod nga interpretation diha sa glorified body of Christ with the kananaang Elijah and Moses. Nakita ang interpretation mo man gyud ni ang law and the prophets, and this is Jesus who fulfilled the law and the prophets through his passion, death, and resurrection, through his kananaang Savior being a Messiah to save us from our sinfulness and bring us to the eternal life, to the eternal kingdom which he built, no? Which he built here on earth, started here on earth, and bring us into the eternal life. So, sa verse 32, ug na nagduka sila si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan sa ilang paghimata, nakita nila ang iyang himaya ug ang duha ka tawo nga nagtindog uban kaniya. Ug samtang kining mga tawhana na pamahawa gikan kang Hesus, si Pedro miingon, magtutudlo. Mayo gyud unta nga ania kami dinhi, magbuhat kami tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Sila namulong nini nga wala makasabot sa ilang gisulti, ug samtang nagsulti pa si Pedro, no? Nagsulti pa siya niini, mitungha ang usa ka panganod ug mitabon kanila ug sila nangalisang, sila ni ang tulo ka disipulo nangalisang sa pagsulod nila sa panganod, no? Unsa may reaksyon sa mga disciples? Ang mga disciples sa gikaistorya sa diha sa kanang scripture, sila mismo diha sa pagkahinanok sa ilang katulugon. Pagmata nila, nakita na nila ang kahimayaan ni Kristo o ni Moises o ni Elias. Ang reaksyon ni Pedro, unsa iyang reaksyon, no? Wala siya makahibalo unsa gyud real meaning of the glory which Jesus iyang gipadayag and appeared to them, no? Nagpakita sa ila. And also with us, it also happened to us. Yung siya, Master, it is good for us to be here. And they do not want to get off the mountain anymore. No? So, nakita nila kahimayaan ni Jesus, di na sila gusto nga mo naog pagikan sa bukid, no? Kanina nakita man po din nato sa ato ang kaugalingon. Kung nakita sa kalipay, kamaya, no? Atong pagtuo nga dili na gyud nato dili nato gusto nga undahon kung mahimo nata niya ng kamaya o kalipay, no? Kung gusto pa lang nato ang Christmas na kanunay, na ang atong celebration kanunay, ang New Year na kanunay, mo nang usahay di nato makita to ang kaugalingon, no? Ug unsa gyud ang kahulugan ni Anak nga pagkahuman ni Anak, grabe nato kaguon. No? Balik na po trabaho. Balik na po tas natural na itong pagabuhaton. Nan karon kay naman kita sa pandemic na work from home man tatanan. During the pandemic, work from home, no? Naanad kita ra sa balay nagtrabaho. Daw bigay mo balik naman ta sa ato ang panabaho mo, mata na po kita sayo, no? Magbalo na po kita o makauli ta sa gabi, labi na sa tibok adlaw, sa buntag hangtod gabi, ma-expose na po kita sa traffic, grabe ka traffic, no?
Ang uban ma-expose na punta diha sa grabe ka lisod sa parkinganan, no? Ang mga ginikanan mata na po sayo atong pagpreparahan ng pagkaon, ang mga kanini ang ato ang mga bata nga mag-eskwela, kuhaon sila sayo kayo sa school bus. Nakita sa kahimayaan sa atong pagpahulay bisan tuod og pandemic, no? So, brothers and sisters, when it is the question of the cross, whether on the Mount of the Transfiguration, whether on the Mount of Olives, no? Katong nag-anto si Jesus, nag-anto sa iyahang kanang kabalaka sa kanang passion and death, no? Nag-ampo siya diya sa Mount of Olives in Gethsemane, no? If possible, we stay awake. We don't sleep. We do not like us to speak or hear of mga pag-antos later on after the pandemic, no? Pandemic, nag-antos na mag-antos na punta, no? Sa new normal nga pamaagi nato, no? Mag-antos na punta bisan tong new normal, mag-face mask niya po, no? And then, like the disciple, they do not like to speak or hear the cross, no? They offer to build 3 tents. Nag-offer sila nga, diri lang ta mga magkuhan, Lord. Diri lang ta mo stay sa mountain. Magbuhat mi og tent ni Moses, ni Elijah, o sa imo. Tagtagsa mo gid, Lord. No? Of course, kami po na po mi ang mga tent, no? Peter did not know what he was saying. While Peter was speaking, nag-istorya pa ganis Pedro, ingon siya nga, ingon sa scripture nga, na ay panganod nga ning naglandong kanila, gilandungan sila panganod from the high and covered them with the shadow, no? The cloud is the symbol of the presence of God. The cloud is the symbol that God is always with us. Sa ato ang pag-anto sa pandemic, ato ang pag-atupang paghuman niya ng mga pandemic, sa atong mga celebration, no? Sa atong kalisod, sa ato ang kananaang panginabuhi, no? Kananaang naa diha ang Ginoo ang iyang presensya. When pa sa ato ang kaugalingon nga pag-antos during the times of pandemic, naa ang Ginoo present nato sa Blessed Sacrament, kanunay naa sa ato ang simbahan. Ngani wala gid moundang ang atong simbahan o creative kayo nga pamaagi na nahibaw-an nato nga pwede man di ta mag-online mass, pwede man di ta mag-online teaching, pwede man di ta mag-online kanang celebration or even evangelization. So ang mga technology day nga gidula-dulaan lang sa una, no? Technology nga makita nato na diha ang mga tanan nga hinangal sa ato ang kanang technology, labi na sa YouTube, no? Labi na sa kanang mga video, naatanan diha ang mga pornographic nga mga materials o uban pa nga mga fake news o uban pa. But ang simbahan wala magpalupig. Ang Ginoo wala magpalupig karong pandemic. Wala magpalupig siya kay even ang atong Santo Papa gagamit sa cyber nga technology para ipabot ang mensahe sa katawhan sa Ginoo, no? Ang panganod, accompany the multitude on their journey through the desert, no? Makita nato sa kuan katong panahon sa Exodus, no? Nga sa ilahang journey paingon sa promised land, na ang gyud kanunay. Kanunay ang panganon. Nag-uban kanila. Nagpasabot nga ang desert ang Ginoo naa kanunay. Even naa sila sa deserto, naa kanunay sila. Giatiman sa Ginoo. Naa kanunay gibantayan sa Ginoo. Really very far away
Duol yung kayo ang Ginoo kay nga naman gipalandungan sila, no, sa panganon. Dili par. Mao gani ang mga kuwan, mga kananaang ang mga Israelites during the time. Grabe nga reklamo. Makalilisa ang reklamo o tamudmod, no? Kita, wala tapasagdi sa Ginoo, even sa pandemic. Wala. Ang grasya sa Ginoo, ang tabang sa Ginoo, ang iyahang kananaang provision sa Ginoo, naa kanunay nato, no? Sa iyang presensya. Kay naa siya diha presensya sa ato ang Santos nga Misa, labi na diha sa simbahan, ang iyang Blessed Sacrament, naa ang Ginoo kanunay present, no? When Jesus ascended into heaven, He was covered by the clouds, no? And they no longer saw Him because He was covered by the cloud, the presence of God. This was a sign that Jesus had entered into the realm of God's word, and forever He stayed there, no, with God, at the right side of God, no? So sa verse 35, og gikan sa panganon dihay tingog nga miabot nga nag-ingon, Mao Kini ang akong anak, ang akong pinili, patalanhugi ninyo siya. O sa nakasulti na ang tingog si Jesus, nakita nga siya na lamang usa. O sila nagpakahilom og niadtong mga adlaw, walay bisan kinsa nga ilang suginlan mahitungod sa ilang nakita, no? Nagpakahilom sila, but pagsulti sa dako nga tingog, Mao Kini ako ang halangdon o pinanggang anak nga si Jesus, pamatia siya o pagdumog nila ni anang tingog, nawala si Elijah o si Moises, si Jesus na lang ang nabilin, no? So mao na ang boses sa atong amahan, ang boses nga nagdungog diha sa panganon, no? O the same sentence, the same nga boses nga nadungog nato sa kang propeta nga Isaiah nga iyang giproklamar, ang Messiah nga servant diha sa Isaiah 42 verse 1, no? First Moses and Elijah, now God Himself presents Jesus as the Messiah servant who will come to glory through the cross. This signifies that from now on, He will interpret the Scripture and the will of God. From now on, He is the Word of God for the disciples. Listen to Him. Si Jesus na ang muhatag og padayag. Si Jesus na ang mo-interpret. Muna ang Ginoo nag-istorya kaniya. Ang Word of God for the disciples, pamatia siya. In this time of pandemic, now a threat of more suffering from more suffering, especially na po'y bag-ong conflicts sa mga dagko nga nasod. Have we listened? Have we listened to our country's also needs, no? Mag-eleksyon na ta. Naminaw ba kita o kinsa kayo angayan nga kandidato nga ato pilion? O naminaw lang kita sa ato ang need? Parehas sa ato ang niagi nga simana nga kanana ang ato nga ebanghelyo, no? Nga nagsumikad lang sa ato ang need. Sa ato ang need, moray ato paminahon kay naay daghang kwarta gipanghatag sa kanana ang mga kandidato. Kwarta ra ba dili mo abot og 6 ka tuig. Pila lang ka oras mawagtang na kanang kwarta nga gihatag, no? Kwarta pud kana gikan sa ato ra pod, no? Kinawkaw gikan sa ato. So have we listened? Have we listened only to our need?
to our wants, or have we listened to God? Ug unsagay kinsagay maayo nga atong pilion. Have we listened to our heart? No? Have we listened to our church? No? Who also gives us the discernment that we need? Have we listened to kanana also our local needs? Many people are hungry. Many people are hungry also for the Word of God. We have the capability. We have the talent. We have our treasure. We have our time. Have we responded? There are times in our life when suffering is such that we might think, God has abandoned me. He is no longer with me. But God did not abandon us. He is present, only that we have not responded, so that we will be able to know that God is present. He needs us to also realize this, that God wanted us to do something. What will happen to our prayer if we are not concretely do this in action? No? Jesus already come in His glory as being revealed to the gospel of the transfiguration, as He revealed to the disciples. We need to be awakened always, because otherwise we will be missing the glory of God. He said, whatever you do to the least of my brethren, you also do it unto me. There are things that God's glory will be revealed in our ordinary life, in ordinary situation of our life. And we miss them because we sleep. No? Mas may batong bukaon tong tulog kaysa tong nagpatulog-tulog mata di ay. No? God's glory is in us already, and we need to recognize them in order for us to respond. Jesus already come in glory. Every time He answered also our prayers. Every time that He gave us protection from threats. No? Recently, how many of us are spared from COVID-19? No? How many are infected by COVID-19? Pila ta ka milyon. No? Pila ta ka milyon sa Pilipinas. Pila lang ang na-COVID. That is worth to thank the Lord for. Nga daghan dayon na spared po, no? Karon kay nag-anam ng kagamay ang padulong na sa kawala ang COVID-19. It's the time for us to recognize this. God in His glory came to us, and this is the transfiguration of Jesus in our midst. He let us see that we are spared from COVID-19. Have we recognized this? Like the disciples, are we awake? Or are we still asleep? Wa pa ta ka mata, no? Wa ta kay balogani unsay implication, unsay nitabo sa COVID-19. Then we don't know how to thank God, or we don't know that God, in His transfiguration, He was present in us. No? We miss the glory of God. We will be missing the glory of God and the glory of His kingdom to come. And this is the manifestation of God in this time of difficulty and in this time pandemic. Continue, brothers and sisters, to pray, because we are always threatened
with another difficulties. We are not at peace. There's again a threat for countries to go in conflict, and we will be affected. Let's put an end in our prayer. Let's put and pray that there will be an end to the conflict, that peace reigns in our land. Papahulayon punta sa Ginoo after the pandemic. Otherwise, another difficulties coming. Thank you very much, and God bless us all. Thank you very much, brothers and sisters. Glory be to the Father, and to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Please don't forget to like, watch, and subscribe. Daghang salamat.